Naghahanap po nito yung madali. Dali, okay, katol kayo. Baka niyo sa alimpulo, katol kayo. Wala kasi ka man ano mo tuto, katulo ka marites. Oh, Kaya rin magpuputan duhagod. Kasi naman po mag-classmate. Agoy, kadako, anong putungan ni. Ako pa sa ulo ang tuto ni Intan marites. No, oh. Kaya pareha rin magpuputan duhasig. Oo, kaya na ito ang kuan diri. Magsige tag maritis diri trabaho no to tibok adlaw. Magsige paghimantay ani mga tao diri. Wala wala. Ayo. Isa na! Tanga bibi. Bukas lang unta ba? Mangutang na pud ka dai. Wa pa magkakabayad sa imong utang diri. Tanga lang ko kay yung anak dito ba, nagkuha na to, nagbilak na to, walay kaon. Nya ganus man nimo bayaran. Kaya manghurnal, magpulid to, yan lang gustuduan ko. Nagay, saan di ko magkautang kay wa ko ikumpra ni kada adlaw ko mangumpra. Lagi mayroon pud na akong halin. Sige, nagulti, dumiro bitaw ka kilo. Asa man imong bayad di ay? Wala, ang kuy ba nagot. Na kaon haliro na. Bago raman itong namatay, gud akong ba nagulti. Ang tanaw mo rin. Mangutang na pud bigas. Adaan to, pagdagigas ka naman magtindahan, bukas magtituyo. Sige ra din na siya pangutang gid marig sa wa kay kabayad gani. Dali. Di siya maulaw mo. Nya ikaw marig, imong kahit utang di man nabayaran na nimo. Nagbayra na, nagbayar lang sa sudan o nalimutan nila sa maring anan. Ako kayo pa ko kabayad ya. Uy, to, kunay ka na yung Di ka mangutang og bugas oy. Hindi mo tawa na dahil split. Of course. Ang danduay. Sorry juga di cuma papautang mo kay wa pa man ko ni bayad. Ginagulti ko, padunaga lang, gustati. Wala na. Sige ra kag saan ba unya. Wala, magugoy ba nagulti. Unya inutang na pud na ko yang namin kanday. No? O tama ta ka dili murag na ka na ba. Sige na lang, Tim. Uli na lang ko. Ako na na imong balangoy, te. O sige, pagkaon ko sa anak. Sige dai dalaan na dai. Salamat kayo ni Tinalis. Lupin dati. Ako tulog, lupin ka. Ay na isupot dai on, isupot. Okay na kani dai. Kani lang, Tim. Magkaon lang ka kong anak, diba? Baluoy be unta ko ni muday nya nang extra ra man gud wala akong amo. Sanggi. Sige lang, nagkasabot ako mo. Salamat kayo ning balangoy, di ha? Sige dai pagkapinan ang tubuan dai. Nga nakay tubig dito dai. Wala lagi, gamay lang ko kahit ito. Panghugas lang itong plato. Imo na lang po ni tubig dai. Salamat kayo niya. Nasurban mo dyan itong pagkaon sa kong anak. Napay gamay dai nabili na isulod dai. Dali dali na ri Pangutangon, kumari. Pangutangon natin yan. Saan sa naging pang-utang katuron? Saan na po siya utang at pagbiday? Mangutang siya bugas daw. Mana kung tanawa lang. Dahil pala utang ko kayo na. Mga utang ko kayo. Ito na pa nakuha sa utang dahil. Waka dyan, bisig pa siya. 20 pesos wala dyan dahil. Ang ako ano? Ang iwas ako pa sa ako Ito ayaw dito pa utang na. Di dito mo bayad ang utang. Dito po utang. Gani, tagaan na lang akong balangoy dahil. May banto kay naibilin. O tito na rin nabilin. Gidala dito na. Gidalan niya. Sa utang dito. Sa mga buho. Gidala. May gani dahil. Wala gidala niya ang plato. Ako lang sa super gidala. Dito mo na niya ang plato. Uy. British. Magbuho ka na sa gidala. Wala. Magbilang sa mga. Balbal ha? Bakit nakapit balbal? Hi guys! Shoutout ko sa taga Lagdik Warriors o sa taga Tanwa lang. Sila. Shoutout sa mga marites! Tiglan pa! Kaya naglingkod mga marites po na! Marites! Ka nang mawalan ngayon, dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway, aalis tayo sa dulo ng mundo.